kapaglaom, mayong butang kaninyong tanan og Happy Sabbath. Ang atong hilisgutan karong Enero 18, giluhan og ang kabanha sa mga anghel. Ang atong teksto makita sa pinadayag 14:8 og misunod ang laing manulunda nga nagaingon. Nagunob na ang bantugang Babilonia, ang babaye nga nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugang kaulag. Mga kapaglaom, ang mga Millerites nagaingon nga nagatuo nga ilang ginawali ang mensahe sa nauna nga manulunda sa pinadayag 14:7. Matod pa ni Juan, nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalingitan. O kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran o kabanayan o pinulungan o katawhan. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya. Kay nahiabot na ang takna siyang paghukom ug simbahan ninyo siya nga mauwang nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Alang kanila ang takna sa paghukom maong ay kaduhang pag-abot. Busa katumbas kini sa paghinlo sa santuaryo sa Daniel 8 ug sa pag-anhi sa pamanhunon sa Mateo 25 ang tanang tulo ka pahayag sa ilang nga pagtuo nagatudlo ngadto sa pagbalik ni Kristo. Ang pagwali ni ana nga mensahe daw dili kaayo makadaot sa pagsugod. Apan sa nagkaduol na ang gipaabot nga pitsa, nagkadugang ang panagsumpaki tali sa mga tumutuo sa pag-abot ni Kristo ug sa uban sa ilang mga simbahan. Kinahanglan atong hinumduman nga ang Millerites sa wala pa ang 1843 walay bulag nga mga kongregasyon. Nasukwahi, nagsimba sila tipo sa dili Adventista nga mga sakop sa ilang lokal nga iglesia. Apan dili gayud sila makahilom samtang nagkaduol ang gipaabot nga panahon sa pagbalik. Mao kadto ang paglaom nga labing duol sa ilang mga kasing-kasing. Ang ilang tanan nga gisgutan mao lamang ang ikaduhang pagbalik ni Kristo. Kini maoy maayo, apan daghan sa ilang kaubanan nga mga sakop sa iglesia ang nakadungog na niini nga topiko ug maoy nakapahimutang kanila sa dalan alang sa panagsumpaki samtang ang Millerites sulod sa ilang gituohan nga mauna ang kadto ang ilang katapusang tuig sa yuta. Daghang mga kongregasyon ang nakaingon nga sobra na kaayo ang ilang nadunggan gikan sa mga Adventista. Ang bugtong sulbad nga ilang nauna-unaan mang paghulog kanila gikan sa iglesia o pagdili sa mga ministro nga Adventista sa pagbarog sa ilang mga pulpito. Ang mga Adventista mitubag sa wali ni Charles Fitch na tungod sa ikaduha nga mensahe sa manulunda nga nagunob na ang bantugang Babilonia. Pinadayag 14:8. Gumawa kamo kaniya mga tawo ko. Pinadayag 18:4. Alang kang Fitch ug sa iyang mga masigka matutuo ang bisan kinsa nga sakop sa iglesia nga wala magpaabot sa madali nga pagpadayag ni Hesus nangalibog sa pagkatinuod. Pananglitan may tungod sa Babilonia. Ang mensahe sa ikaduhang manulunda naghatag og usa ka pagkamatarong nga theological alang sa mga Adventista. Aron sa pagbulag gikan sa ilang kongregasyon ug sa paghimo sa ilang kaugalingon. Labaw pa ka-importante, naghatag kini kanila og kagawasan nga gikinahanglan aron sa pagpadayon sa pagtuon sa ilang mga Biblia samtang ang Dios nagagiha kanila gikan sa mensahe sa ikaduhang manulunda ngadto sa ikatulo nga nagsunod-sunod nga bulan sa pagkahigawad ni adtong Oktubre 1844. Ang pag-uswag sa dalan sa kamatuoran dili hapsay kanunay. Apan ang paggiya sa Dios bisan dili nato makit-an pinaagi sa kabanha ug aso sa yutan-ong kalibog. Mga kapaglaom, ang mga Adventista ni adtong panahon sa kagubot sa mga nagkalahi nga kongregasyon walay kaugalingong gihimo nga ilang kaugalingong kongregasyon ug sila nagatipo lamang sa ubang mga kongregasyon. Tungod sa ilang kaikag sa pagwali sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo ni adtong panahon ug nga mauna kadto ang ilang kunong katapusang tuig sa yuta, alang sa mga laing kongregasyon kadaghanan na sila nakadungog niini mga butanga ug kanila tuman na kini. Ang ilang solusyon mao ang paghulog kanila sa ilang kongregasyon.
Mao kadto nga ang mga Adventista naghimo sa ilang kaugalingong kongregasyon og nagpadayon sa pagtuon may tungod sa ikaduhang pag-abot ni Kristo. Og nagtuo nga ang Dios mao'y nagagiya kanila human nga ang ilang kahigawad ni adtong Oktubre 1844. Dili hapsay alang kanilang pag-uswag sa kamaturan apan ang Dios nagagiya bisan dili kita kini sila makakita tungod sa kabanha o sa aso sa kalibog sa kalibutan. Magampo kita. Diyos og may gugmaon namo nga man sa langit, kaliwala sa kalibog nining kalibutan, ikaw nagagiya kanamo nga among makita ang kamaturan ug magpadayon pinaagi sa among pagtuo nga ikaw adunay plano nga mas labaw pa kaysa among mga plano. Sa ngalan ni Hesus. Amen.